naghimo kong virtual lessons. Unya wala jud ko'y magamit nga cellphone stand. So, kung gibuhat kay kanilaging pandemic, wa man jud mga baligya sa tindahan. Akahunahon ako nga mogamit tala og selfie stick. Unya kawayan. Ya symbol ang kawayan. Unya mo na kong gihimo nga cellphone stand. Inighimo nako sa akong virtual lessons. So, maayo pud ni kay kanang mubarog pud siya. Hinaot ko nga makatabang kini mga virtual lessons nga akong gihimo.